Karong adlaw, gakatipok ta, gakayusa, tungod kay natay ipahimuta nga clean up drive kay sa akong paggalantaw sa tuwang mga Ingon anak kadalanan. kahugihan ang ning akong anak nga kapitan dinhi sa atong barangay. Mo nang kamo nga akong mga silingan kaning akong mga kauban nga tanod nga mga lagumon, tuman gyud mo unsay mando sa akong anak nga kapitan. Nakasabot mo? Wala, may kasabot. Oh, akong anak wala kuno kasabot. Asa no? Asa wa ka kasabot na? Pa, pamanas ko kung istorya tubangan nila, no? Oh, sige nak, istoryahin nak, diwasa yung istorya. Mao lagi to nga kini mong tong mga karsada sagbot na kaayo mo nga kinahanglan na nato nga limpyuhan kay sa Bako nato ng kalsada. unsay bakbakon pa. Ang kalsada? Ug mamang bakbakon pugno ng karsada. Tungod sa kalsada, dili katubo ng mga sagbot. Balik ka pa paghilom kun usana, no? Mao lagi to nga kana atong karsada kinahanglan sa natong limpyuhan kay daghan na kinanubo nga sagbot anang makilid-kilid sa karsada. Ug usa pod kana mga plastic sa junk foods gakalat-kalat na sa Pero karsada. dili ba damak ni mga taong tiglabay og mga plastic anang kalsada, wala unta tay limpyohon. Kay unsaon, mga damak man kaayo. Pagkasaba kaayo oy. Oh, kinsa man ang kasaba-saba din ha, kay atong laparohon. Sumala og kinsa nang ikaw man ang kasaba-sabahan ha. Oh, ako din ha. Ang mga basura daplin sa karsada ato gyud nang hipuson. Mao bitong gipadala mo na kog sako aron mo oy inyo Oh, ang kinsa man ang wala gadalag sako nato din ha. Bali pug ka na. Wa man ko nimo gi-inform na ka. Kinahanglan dita magdalag sako. Bali pug ka anak Roy. Unsa ka klase nga pagkakapitan? Oh, giignan ka na og gabi pa pero gasigir kag ando, gasigir kag lulo ni mo cellphone. balik. Giri man unta ko nimo ganihang buntag nak. Bali pug ka. Oh, ikubag na akong nadala. Wa kay klaro nak oy. Ako pa gidining sayop. Oh, pero okay ra nak bisan og saypan ka. Pero ani nga mangyapon nimo nga kabarangay nimo, musuporta nimo, isip amo ang kapitan. Balik ka pa paghilom sa kunuhan pa no. Oh, sorry kay nak. Dayon ka na mga basura sa garbage area ba. Baling gubuta ka ayaw gadasok lang bisag asa nga mga Usa na ni si Titing nak oh. Nakita na ko ni nak atong garbage area pataka lang magdasok ka na iyang mga basura. Ni wala biya kap. Gitarong biya naglabay na akong mga basura kap. Ayaw sigtuwa na nak. Nakita na nako na kay sigtuwa na. Ni wala biya kap. Asi patakag storya diya squared. So ako pa gimo nimong bakakon. Nagkapila ka na ako makitaan. Nako, usok kay mo limon. Tanggalan na pagkatanod nak. Kap, dili bigog ko yung anak kap. unya, unsa man to pa? Nak, Unsa man ang plastic? bali nako, naipatakaglabay og plastic nak. Bali pagkaway mga batasan nak. Ayaw ko igdagdila na pero ni mo ipasangil. Bali mo, kamoy galabay ana. Pagkawala pa ninyo batasan. Balik ka pa. O imo anak na? Bali pagkawa po ni batasan na. Pataka kaglabay ani mong plastic, kapitan pa maunta ka. Imuha na pa. Ayaw ko ni pasumangal imong kadamak ng laing tao no. Baya, dili binako anak, pasagad laman. Unya, asa naman tong balayan og